Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kumusta may adlaw kanatong tanan? Welcome no sab sa atong pagtuon sa libro sa Roma. Dako akong pasalamat nga nagpadayon ka sa pagpaminaw. Ang atong isgutan karon mao na ang tao dili makadawat sa pagamatarong pinagi sa pagpatuli. Atong basahon ang Roma 4:9 ngadto na sa 12. Mao kini ang giingon sa Biblia, sa mga tinuli rabadi ay ang kabulahanan nga gisgutan ni David. Dili ila usab kini sa mga dili tinuli. Kay sa amo nang gingon si Abraham ito sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus aman kini mahitabo sa wala pa ba matuli si Abraham usa natuli na. Nahibalo kita nga kini sa wala pa siya matuli dili sa natuli na siya. Kay gituli siya human siya mituo sa Dios ug ang iyang pagkatinuli mo'y timaan nga tungod sa pagtuo. Ang Dios miisip kaniya nga matarong bisag wala pa gituli. Busa si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang mituo sa Dios ug gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Siya usab ang amahan sa mga tinuli, dili lang kay siya tinuli kundi tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tulia. Mao kadto ang Biblia atong buot ato isa-isa may igsoon ang mga buot ipasabot niini. Giatake ni Pablo ang pagtuo sa mga Hudyo o gibungkag ang usa ka sagradong prinsipyo ang pagpatuli. Ang katawhan sa Israel miila sa maong simbolo nga usa ka pinakadakong simbolo sa karaang kasabutan. Siya kinsa nga gituli giilang katawhan sa Dios apan ang wala gituli mga kun ang wala gituli mang biay-biay busa nini ang mga Hudyo nangutana sa matag bag-ong magtutuo nga magpatuli isip ilhanan sa orihinal nga pagpatuli nga makapariha kung makapahimo kanila nga makasulod sa kasabutan sa Dios. Gipamatuod ni Pablo ngadto sa hugot nga mga Hudyo pinagi sa buhat ni Abraham nga ang taong gimatarong dili pinagi sa pagpatuli pan pinagi sa pagtuo lamang. Kay sukad si Abraham makadungog sa tawag sa Ginoo ug mituo niini ay pa siya natuli. Busa iyang pagtuo mo hinungdan og tugkaran sa atong sa iyang pagamatarong. Ang pagpatuli alang kaniya usa ka pagtakop ug dili katungod nga mubalik sa Dios. Dili ang pagpatuli ang nakatabang kaniya tungod kay siya nakasulod sa kasabutan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Nakaako si Pablo pagsulti nga si Abraham una na himong amahan sa tarang magtutuo sa mga hintil nga kaliwat ay siya mihimog kung nahimong amahan sa mga gipang tuli tungod kay sa gimatarong sa niyang wala pa siya natuli nga hintil. Basi niini nga apostol sa mga hintil mipamatuod nga ang mga magtutuong hintil mas duol sa Dios kaysa mga gipang tuli nga wala mituo kang Kristo. Ang Dios nahimaya pinagi sa bug-os kapag tuo sa bag-ong hunahuna ug dili sa pisikal nga simbolo sa mga seremonyas. Bidilaab sa kasuko, kung bidilaab ang kasuko sa mga Hudyo nganong si Pablo sa diyang iyang giklaro ang ilang kaugalingong kung ang ilang kaugalingong bakak ug sa ilang sayop nga pagsalig apan iyang gipamatuod sa mga magtutuong Hudyo nga ilang kung ilang makabot si Abraham isip amahan kung sila mutuo sa grasya pagtuo sa gilansang alang kanato kining pagpasabot nga dili ang tanang nabunyagang Kristiyano matarong tungod sa iyang pagbunyag apan sa iyang pagtuo. Kaya ang tao gimatarong tubangan sa Dios dili sa seremonyas ug simbolo apan pinaagi sa sinsiro nga
tuo lamang. Magampo kita igsoon, o bala nga mahan, dili kami ang ngayan wana kanimo tungod sa among kadautan ug mga sala. Apan ang imong may gugmaong anak bipadayag sa iyang gugma kanamo, ug sa krus kami nahimong matarong ug kami nagtuo sa iyang matagpulong. Naghandom sa kaniya, nagtukod sa among mga kagalingon diha sa iyang kaluwasan ug musunod sa iyang ehemplo. Tungod kay imong libre kami gimatarong uban sa tanang naghigugma kanimo sa tibuok kalibutan. Amen. Dunay pangutana igsoon, ngano ang tao gimatarong dili pinagi sa pagpatuli apan pinagi sa pagtuo lamang. Usbon ko, ngano ang tao gihimong matarong dili sa pagpatuli kung dili pinaagi sa pagtuo lamang. Daghang salamat hangtod sa sunod nga inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.